Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, maing mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ana na pud ta mga higala dinhi atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga Miyerkules, no? Miyerkules na kini sa bulan sa Agosto, apit sa 27, no? So Miyerkules na. Miyerkules nang tayo ay magkita, Huwebes nang tayo ay nag-away. Miyerkules nang tayo ay nagkita, Huwebes nang tayo ay nag-away. Kumusta na mga higala? No? Nanginaon ko. Salamat mga higala ha. Natong nakalabang Lunes, dadayon gyud ang amuang ko ang kini mga higala. Pilgrimage of Hope. Ayan, no? Mga Pilgrims of Hope dito may sa first hour. Of course, hatag ikuan ka ng instruction briefing sa tanan nga mga kuyog, including the drivers, no? Kay siguro mahigala mga 500 may kabuok, no? Ubay-ubay gyud, no? Ubay-ubay gyud may unya daghan kay wala man naay dagkong salakyan pero doon nagidaghan po namong gagmay sa kanan, no? Kaya ako magiyot gi hangyo ang ako ang mga parokyano nga manguyog unya alang ni atong manguyog kung doon na may sakyanan dadalang so muna nga daghan kayo so muna nga before we go doon na sa mi kuan briefing, no? Hasta mga drivers kay dumagete baya briefing gyud hasta ang mga kuan kini mga gitawag na tug contact numbers, no? Hatag gyud tanan ana, no? Unsang orasa mo ni mga itinerary ba kay importante kayo, no? Kaluoy Ginoo higala hasway ug walay problema nga nasugatan ang among gihimong pilgrimage of hope, no? Salamat kay Ginoo na karon plano namo kay kada ika-upat nga Lunes naman ning amo ang pagpilgrimage murag adto na pud mi sa kining San Carlos. I don't know mangutana pa ko kung pilgrimage site bang San Carlos. Mangutana ko sa Occidental kung asa dapit ang pilgrimage site. Ayan, no? Nahala, no? May mudto na kanatong tanan ato dahil itibayaw no sabong may mudto ang ako mga classmate ni si Father Obing si Father Obing Masyon, si Padre Obing Masyon, si Father Tonton Arnaiz o si Father Dami Hiramis. O sa Cebu, of course, di pa malimot, mahigala, no? Si Father Kipling Agravante, si Padre Omen Mahusay, si Padre, kisa pa man, si Glenn Vanson, si Father Joseph Anore, si Father Kining Romrom Narca, si Monsignor Tingting Angkahas, si Father Joe Belsinia, si Father Mario Atienza, si Father Melton Medina. Kumusta na, no? Nga ato po mga classmate dito sa Cebu, sa Cebu, sa Maasin, no? Si Father Dodong Cordobes o si Padre Samuel Papa, no? Sa Bohol, nalimot mo kung kuwan. Nalimot ko sa akong classmate sa Bohol. Sorry kayo, ha? Sorry kayo, higala, no? Bino, arita mga higala sa ato ang kanang programa. Ayan, no? So, ano tas atong Saint of the Day? Saint of the Day, tamahigala, no? Atong Saint of the Day karon walay lain kung dili si. Ayan, no? Dakong kapistahan ni mahigalas manhuyod, pista ni Santa Monica, no? Barangay Santa Monica, no? Ang ato ang kuan din ha, kanang ako ra pa ko. Ang ato ang kapitan din sa Barangay Santa Monica si si Honorable Barangay Captain Martin, no? Martin Lunga. Ayan, no? Parinti ni kuan. Kini si kini asawa ba ni ni Mayor Sagar Barria Lunga man ni siya. Si kisangalanan ni niya kini asawa ni Mayor Sagar Barria Lunga na agaw mo siguro o parinti ni Martin Lunga. Ano, mga katsila ni sila mahigala. Bino kini si Santa Monica taga-Tagasti, no? Taga-Tagasti ni siya. Kabalo mag-asa ng Tagaste mahigala. Mura magnaan ni siya sa kuan kining Italy, no? O niya
married to Patpat kini kasi ngalan na niya Patricio, no? Kanang non-believer. O diya matud pa naa pagud siya istrikto nga mother-in-law, no? O niya ang ilahang kamugulangang anak nga mutubag sa pangalan og Agustin Buluyagon pagyud. So grabeng pag-antos po na yung taon ni Santa Monica, no? Pero tungod lagi sa iyahang pagka buutan unya ni agyud po pagkasanta, iyag yung na-converter ang iyang bana nga si Patricio ngadto sa Kristohanong pagtuludan ug ang iyang bugtong anak nga kamugulangang anak dai, no? Si San Agustin. Ug gani agi ugante kaniya kang Santa Monica sa iyahang pagkabuutan nahimo yung usa ka obispo ang iyang anak nga mao si Agustin, San Agustin ba. And then madugay nangahimong santo si San Agustin sa diyang namatay na kini ug mismo ang iyang inahan giila pud nga usa ka santa, no? So karong adlaw mahigala ha gihinumduman natin, no? si Santa Monica. Okay, no? Nahala may munto na kanatong tanan mahigala ha. So congratulations di ay sa tanan nga mga babae nga gitawag og Monica. Na player mahigala sa kining tennis kasi kaput si Monica Seles. Ayan, no? Monique. No, doon na uban ng mga gipaligasan radyo tayo Monique. Ayan, no? Nala, no? Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Nya, arin na tamang higala sa ato ang CBCP News. Balitang simbahan ni ining kamudtuhon. PPCRV. Ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting nangawhagan nga unta ang eleksyon sa barangay o SK kuana regular o fixed ang intervals. Kay karong gud mahigala kining eleksyon sa barangay o kanang mga SK murang pagusto ra sila og kanus sila ganahang mo eleksyon, no? Mura bag mag-agad-agad na ta og sa desisyon sa mga ganahan ana. Muna nga matud pa sa PPCRB na nawagan in taon ng taga PPCRB nga himuon lang nato ning regular aron maayo ba hapsay ba. Okay, no? O diya, balita gikan sa Batikan niingon kini ang atong talahurong Santo Papa si Pope Leo, shortage of priest is a great misfortune for Catholic Church. Nangawhagan siya sa mga kabatanunan nga mudawat, no, sa matud pa tawag sa pagkapari o pagkarelihiyoso. No, yan ang nawagan po labi na itong daghang mga anak. Bibahinin po ninyong Ginoo katong tagupa tagil mga anak nga puros lalaki. Di awagan ang usa ninyong mga upat na lima bisag bahinin ang Ginoo usa. No, kay aron mo musangyaw ba? Aron mo musangyaw sa pagtulunan katong na lima ka buok kala. No, nya. Og di ba na amoy anyong anak tulo upata, no? Upata aron ang ikaupat ihatag sa Ginoo. No, ayaw mong paniglain sa Ginoo. Kabulo ba kang unsay kanang I don't know kung how unsa pud ka tinuod magagad pud siguro, pero dako kuno kaig puruhan nga malangit ang ginikanan sa usa ka pari. Dako kaig puruhan, no? Kay dako kuno kaayo magikatabang ang mong ginikanan. So na, no? So alang na antong mga nangandoy og tulo ra ka anak, upata na lang na, no? Upata na lang na aron ang kamanghuran mo inyong ihatag. O dili magani ang kamanghuran usa na ihatag. No? Ayaw na ng tulo kay jutar na kayo. Himo ang upat unya kung puros lalaki ihatag ang usa. Subahan ha. Okay, klaro? Ayan. Nahala na arita mahigala sa ato ang catechism. Catechism na ta mahigala. Bang pangutana. Ngano man jud padre nga importante ang sakramento? No, nganong importante magunagon. Ang tubag ni ana unang-una before ta mo discuss kabahin nganong na importante ng sakramento ato sang i-define ko doon sa sakramento. No? An invisible ang sakramento, invisible sign instituted by Christ in order to give grace, in order to confer grace. Ato pa ang sakramento di ay usa ka dili makita nga timaan is a visible sign, dili kay di makita, usa ka makita nga timaan, no? The sacraments are visible sign instituted by Christ in order to give grace. Kung sabi ni saya pa
ang sakramento usa ka makita nga timaan nga gitukod ni Kristo aron makahatag siya grasya. Ayan, no? Unsa man yung mga sakramento? Of course, bunyag, konfirmasyon, Eucharist, confession, holy orders, dayong matrimony ug dayong anointing. No, sa ato pa tungod nining giingon nga ang sakramento is a visible sign instituted by Christ in order to give grace. Ang sakramento di ay mao'y channels through which God's grace is dispensed to believers. Essential for spiritual growth, kining sanctification and connecting with God throughout life. Throughout life journey. Sa tubsiyahon may gala ha. Ang sakramento di ay isip usa ka makita nga timaan nga gitukod ni Kristo aron paghatag og grasya, nahimo di ang agianan sa grasya sa Dios ngadto sa katawhan. Nya importante kini aron nga mas mulambo pa ang ato ang espirituhanong kahimtang o matagaan kitag kali ka watod pa kanang tagagawa sa gitagaan kitang higayon nga mahimong balaan ug nga makakunik kita ni Kristo diha sa atoa nga pagpanaw ni ining kinabuhiya. Una na muna nakapa-importante. So, sa palitan, sample, kining kuan, bunyag, no? Makahatag bagid kini og grasya. Number 1 is the baptism, ang kining ang bunyag, nagtimaan kini nga na-identified kita in Christ's death and resurrection. Ano man, unsay pasabot ini? Nga kanang mabunyagan ta, no, kay lagi may ani man si Kristo aron luwason ang katawhan, apil na ta sa giluwas. Ano man gyud nato identified with the death and resurrection. Sa ato pa sa pagpakamatay ni Kristo ug pagkabanhaw, apil na ta sa mga beneficiary. No. Kato pa kung dili ka binunyagan, wala kay dili ka apil sa beneficiary. Klaro ba? So correct me if I'm wrong ha, alang na ito mga theologians, mga asayop man itong giingon padre. Sayop man kahadi sayo. Pero basta kaya ko anak ko pasultihon, ang kanang sakramento, nagsimbolo ka na nga naluwas kita pinaagi sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo. Apiltas na luwas. And number 2, nagtimaan ka na og bag-ong kinabuhi. No? Kaya nahinluan man lang kita. Number 3, kanang naghatag ka na to og kanang kahigayunan aron nga mahimo kitang membro sa komunidad sa mga Kristohanon. Sa to pa matagaan kitag membership. Ayan, no? Number 3, serve as public declaration of faith, repentance and commitment to God. Sa to pa sa dihang gibunyagan dai kita pinaagi sa ato mga sponsors kay di pa matakatingog no kay infant baptism matang mga Katoliko kalagmitan no. Nahimo sa dihang gibunyagan kita adunay public declaration of faith no, kana bitaw nagatuo ka mo sa imahan mo kagahom tanan ingon ang atong mga maninay nagatoo isalikway ba ninyo isalikway sa ato pa pamunay gito og public declaration no, sa ato pa na kuan kita nahiusa kita kang Kristo is a sign of public declaration of faith, repentance and commitment to God. Kay repentance isalikway ba ninyo salikway repentance wala commitment to God nagatuo ba kamo sa Dios gatoo no. Sa ito pa, mo na yung mga madawat nato sa baptism palangdaan, no? Sa bunyag palangdaan, ingon ni Ana, no? Abi no, din lang sa katakuto kay bisi ko ron gamay, bisi ko gamay ron, pero wala naman ta makita sa field products. Ato ang iampo ang field products, mahigala ron, masulbad na nila ang problema nila sa kinibitaw ang ilahang mga channels kay as of now, ang field products, murag Channel 47 ramang kutob. Noon niya ang DYWC Teleradio 51 ba yan? No, saan to pa? Wala. Daghan na kayo nangutanan ako. Pader, wala man lagi mo. Wala bitaw. Nga no man na, Pader? Wala na ba ko kabaloan na? Ang nakabaloan na ang mga technician region field products. Ano no? Pero na, ngayon po na to ha. Yan po na to ang field products. No, nga matultulan na nila no kung unsay mga problema aron nga makabalik na kus TV
No, kay gamay ra kayo nara ko cellphone, murag dili kay maklaro ako ang kagwapo niya. Gamay ra kay cellphone, murag dili kay maklaro akong kagwapo niya, ana, mas maayos sa mas maayos sa TV screen kay medyo halata jud kaayo unsay pormada na to dire. Medyo kabidyan na higala. Kuan na god, sa to mag-an pa na sa tagayong para manghinambog manggod. Dili na paghinambog, pasiaw ra na. Pasiaw ba? Pareho sa daog niingon ko nga sa ako mga sakop nga nakatubos na magiti ba, nya niingon ko managkot ta si bulan, managkot po ta dito sa Kuan, kanang San Cathedral. Mahapit po lang matagpanagkot dito sa Kuan, Robinson. Sus nga tingala. So, na ba din nagkutanan sa Robinson pa din? Ay, komedya na god. Ang buti pasabot na ako nga manuroy po lamang takitag sa rabeta makasuroy po dumagayte. Klaro? Nahala din hilang usa takutob. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Cab. Manamilit na usab kaninyo. Manalangin ka nato ang Diyos o kagawang sanan. Mahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.